nakakita ra kay Golden Froggy. Mura nagsikinsa. Kalisod mahimong datoy. May gani nakagalot ko Golden Froggy. Ang uban ha. Sige na lang paningkamot. Sus, kung pwede pa lang dyan ni idok-dok siyang ulo, dugay na dyan ako gihimo ba? Uy, Mang! Kumusta ang buhay-buhay niya? Ako? Landong kayo. Ako si Don Boknoy. Sus pang, ug wala lang dyan tong kabilin sa imong lula, di man ka makaingana. Asa ni Mang? Kani? Kaning yaho nga, Mang. Mo ni nakadalag swerte sa kuha. Sige lang, makakuha ra lagi gihapon ko. Hulat-hulat lang. Uy, tesa. Murag pamlasir tirada ni ba? Oy, ngano magbuot man ka diha ah? Ana, yun paningkamot yun diha. Ay si pahimantes kuha. Kaya ko, ana, dato na. Sus, og naa lang jud toy kabilin ako lula. Mas labaw jud ko ana niya ba? Ay. Para mga tao diha nga mahilason kayo, magabaan ra gyapon na. Oh, napay pa kaon-kaon? Donut simi. Hilas jud kay now? Sus, hilas kayo. May untag batukan. Uy, Mang! Kaunsa? Grabe paningkamot mo na init kaya diha. Ayaw na bang? Kaya na ko akong kaugalingon. Imong banlasan, Mang, natumba. Bango na. Buisit yun yung tawanaan niyo. Na! Ang bugiro dyan kayo. Grabe ka relaxing. Sige lang. Matulog ra gyapon ka. Kawaton gyapon ako ng kabilin sa imong lula. Saro di ko makatsamba. Pag ako lagi madato, bantay na dyan ka sa kuha. Ay, busog na kayo. Mura kailangan na dyan ko mangita gold. Froggy! Sus! Ako ama dyan ang isa ka froggy ba? Giilog ra dyan niya. Uy, Mang, ayaw pala bighago diha ba? Relaxa. Watch me ha, watch me. Pasikat dyan. Nakatsamba ra gani. Ang kabili ni Lula, finding gold. Uy, nadiri na ay! Dati, nakakita dayon. Grabe hurim-hurim siguro na sa iyang lula ba? Daw eh? Ay, nadiri! The Golden Cinco! Yati! Pinakamahal pa dyan nga 5 yung nakuha. Hala ka no? Basig mahimo na ni siya coins collector ba? Nga, di na dyan ko makalabaw ani niya ba? Unang grasya! Tumataging-ting! Sabi, basig daghan pa di ay. Uy, nara sa dool! Yati, nanapoy na kitaan. Di na dyan ni maayo ba? Ay, kwarta-kwarta. Uy! Wow! Jackpot! Salamat, Lord! Coins buy! Yati, isa silupin naman dyan. Di na dyan ni maayo ba? Dato na kay ko! Sige lang, matulog ra lagi karon. Kawaton dyan ko nakabilin sa imong lula. Uy! Oh, 5 peso? Wow! Jeez! Ano di 5? Grabe, nagahana, uy! Oh, mahal ka nga piso ba? Wow! Oh, grabe! Pagkabinasag yun, oh! Grabe, 5 nga gold! Dati, mabilyonaryo na ko, ane! Pwede na ako relax. Relax na ko. Uy! Nakasabot na siya. Mang, may pag-umuli na lang ka dito, Mang. Di na po ka kita. Tinga magdi ko muuli og makuha ko ng kabilin sa imong lula. Para, natulog na. Kani, og makuha ko ni. Buy na sunod ko, ane.
Kani, makabalus na jud ko ani. Kayat! Ang kabili ni Lola! Gikawat to niya, Bang! Bang! Ani, makakuha na jud ko ani. Kay nakuha man ako ni. Hindaw, tistingan ako. Hoy, naa dito. Hoy, naa dire. Basig budha ni ba? Kinahaman jud sa kahoy. Budha jud ni ba? La, budha jud ni ba? Daw be? Yati, jacket sa budha? Sa mani? Panty mani? Yate, abi na ko bulawan na ni. Dito ko sa unahan be. Tukara lagi, oh! Gikawat tos kamahak! Tanaw na itong makakuha baka ni! Daw be, diriya daw ko. Hoy, tuwara! Kani, sure na jud ko ani. Kani, madato na jud ko ani. Maglaway na jud tong isa. Yati, unsa man ni? Pampers man ni! Ay, basig tabon ra ni. Kaning isa, basig mauna ni. Yati, napkin man ni! Bravo! Bravo! Abi ni mabuinas! Tanawa! Malas! Dili lagi kwarta akong nakitan pang. Napkin lagi.